Usa ka buntis patay sa Maguindanao samtang binatilyo og retired teacher patay usab sa Kidapawan City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Yes, Tek, namatay ang usa ka buntis human natagakan og mortar ang balay niini sa Maguindanao. Samtang gipang pusil patay ang usa ka batan-on ug usa ka retired teacher sa managlahing lugar sa Kidapawan City. Patay on the spot ang biktima nga si Rubia Damada Lakim, 7 ka bulan nga buntis. Dihang natugpahan og mortar ang balay niini sa sitio Sadsang Barangay Pusaw, Sharif Saidona Mustafa, Maguindanao. Grabing samad ang nahiaguman ni Lakim sa lain-laing parte sa lawas niini. Matud sa kapulisan nga usa ka 60mm mortar projectile ang nahulog sa balay sa biktima. Kahinumduman nga sa miaging gabii, unong usab ka sibilyan sa datos sa Libo ang nasamdan human nahulugan og mortar ang ilang balay. Gikumpirma ni Lieutenant Colonel Dingdong Atilano, spokesperson sa 6th Infantry Campilan Division sa Philippine Army, nga gikan sa BIFF ang mga mortar nga nitugpa sa mga balay sa datos sa Libo ug Sharif Saidona Mustafa. Gilayaw ng hatag og hinabang ang lokal nga kagamhanan ngadto sa mga apektadong pamilya. Samtang sa Kidapawan City, usa ka binatilyo og retired teacher ang biktima sa pagpamusil patay. Unang gipusil patay ang 19 anyos nga si alias Tyson, residente sa Barangay Amas, Kidapawan City. Nagbaktas lamang ang biktima sa Perez o Villamarzo Street, diyang gipusil kini punting sa ulo, hinungdan sinanaling kamatayon sa biktima. Matud sa kapulisan, ang biktima dunay patong-patong nga mga kaso sa pagpangawat, robbery o carnapping. Sa laing insidente, kalit usab pusil patay ang biktima nga si Ofelia Castellano, 68 years old og retired teacher. Kalit kuno kining gipusil punting sa ulo samtang sakay sa tricycle. Away pamilya ang usa sa anggulong gitutukan karon sa kapulisan. Karong bulan lamang sa Disyembre, 4 na nga kasong pagpamusil patay ang natala sa Kidapawan City. Tek, wala pa'y opisyal nga pahayag ipagula ang BIFF sa pasangil nga sa ilahan nagikan ang katong mortar nga mitugpa sa pipila ka mga kabalayan sa Maguindanao. Samtang parayon pasab ang investigasyon sa Kidapawan City Police labot sa mga insidente nga pagpamusil sa maong syudad. Tek. Daghang salamat, Argel Relator.